Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay ikanaog na ko ang akong karga. Manaog sa ko. Oh, may hubag tabangan ta ka pagdaan ng imong da, Kurina? Ikaw? Maglisod ka man ini kay karton ning gisudlan sa imong karga. Kaya na ko ni. Ayaw na kong tabangi. Okay na ka, day. Ugi ko palihog nung kay ako ning lukdoon. Ay, kadiyot, taya. Diyan na lang ka, anong? Ako na yung tabang niya. May mo pag di ka mang kilabot. Kaya na ko ni. Subay mo na kung saan ni mo. Ngawa ka may buot na ko. Tungod lang ba kay gitabangan ta mo? Ug usa pa, wa ko mabalik din kung wa na malihog si Francine nako ngay mo ba na? Ha? Namalihog ni mo si Francine? La, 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 la. Oh. Uy, la. Siguro na. Sama yung kauban nagdaas karton. La, siguro na yun. Pero wala kayo kung makamayong nung nagbitbit sa karton. Okay yun ako, be. Limahin mo na. Kaluoy ko di Francine kon. Oh, yun na. Ang paduran, be. Laro ang pikir siya tawanan, be. Oh, nay. Si Apyot na lang atong masugatan, no? Naghatod na sa grocery nga gipamalihog o gipapalit ni Francine nako. Bisag wa kamo tingog, pero nabaw ko nga namati ka nako rin na. Wa tingali malilong nimo nga adto ko magkumprahan si Francine sa kong tindahan dito sa Sawan para sa inyong mga baligya diha sa gamay ninyong tindahan. Gawas nga barato nito, hatagan pa kita mong discount kung adto mo mamalit nito. Isot? Ikaw na? Ay, sama ni ko rin na. Sugos lawas tayo. Mabuhagay ko. Stilto ka na. Diha na siya nagpahungaw sa sugos lawas. Makurin! Naay, pinada si Papa Francine ni Tito Grege. Kaya doon ni Noyapyot. Bless ko, Tito Gregi. Bless po ko, Tito. Uy, pagkabuutan ining duha. Salamat, Tito. Thank you, Tito. Ay, salamat kaayo ni mo, Sir Grege. Sa pagtabang og alsa ng kinumpra ni Corina nga akong anak. Ay, okay ra nang. Way problema na. Pero ay lang kong tawag ang sir, ha? Grigi lang god. Okay na kayo na. Basta ay na ng sir. Ay, maikog ko ni mo, Sir. Oy, Ay, kugod. Kita ramang god. Ha? ay, parehas na itag edad. Dili nang, uy. Ang butang ipasabot ba nga kita-kita ra ba? Pare sa og kahimtang, mao nga dili ko magpatawag imong sir. Aw, pero nalimot kas ako nga, no? Nagkasulti naman ta ato. Inahan ko ni Corina. Ako si Tansyang. Oo, bitaw, nahinomdom na ko nimo ng tansyan. Ng tansyang. Sorry kayo. Timing kayo nga sa may agianan paingon din sa inyo, samtang naghuwat ko ni Apyot nga naghatod sa gipamanihog ni Francine nako. Niabot ni si Corina gikan sa Sawang. Diya sa duol sa auto mihunong ang tricycle nga iyang gisakyan. Ug pagkakita nako nga may karga siya, mo'y hinungdan nga ako sang gitabangan. Mao ba? Ay, salamat jud kaayo nimo, Sir Grege. Ay, grigi na lang lagi nang. Grigi na lang.
Oh, kuha na lang sir ha. Kuya Dudut. Oh. Yan na ni Kuya Dudut, oy. Kadiyot ragod ko rin na. Unsa ba, ma? Naunsa naman ka. Kilainan man ko nimo. Unsay kilainan ba? Nakasapot gyud ko. Gibaliwa nimo si Sir Greggy nga suod nga higala ni Francine. Ngano man gyud ka? Usa ba gyud ay problema nimo anang tawhana? Mahimog imo kong prangkahan. Sultihi ko's tinuod. Unsa ba'y akong isulti ni mo, ma? Nga wa man. Ay, hinaya ng tingog nimo. Kay mapatian tas imong mga anak. Klaruhi ko. Pero dili ka man musulti nako. Wa kay salig nako nga imong inahan. Ha, Corina? Nagduda na jud ko nimo. Tungod ining imong gipakita. Sultihi ko's tinuod. Naibog na siya nimo. O tubag. Ngano wa ka mortingo ka? Nagpasabot ba nga husto ko sa akong gisulti? Makurin, ma! Oh, ay. Wa pa ta mahuman ha. Magsulti patagtarong ni apaingon din ni si Miles. Makurin! Lilitan siyang. Antuon ko na mo kadiyot ni Tito Greggy. Miles, musunod rami. Una lang dito. Sige, sige la. Kay mo ato na ko na sila ni Dayapyot. Dali na, Corina. Kitang duha ang tuyo ni Greggy. Dali na. Gikasubo kayo na mo, Corina. Nangtan siyang nakadisturbo gimi ninyo din eh. Ikaw, gyud si... Masugot ra ko dong Reggie lang. Basta kay ayaw lang ng tawag, ayaw lang kong tawag sir. Ikaw, God. Mauman ka ha, Dong Greggy. Salamat yung kayo nandun siyang. Gusto na ko na yung makasaksi ka sa paghatag na kuskorta ni Corina na gipada ni Francine. Gawas anang grocery nga iyang gipamalihog namo ni Apyot. Niyang kwarta na. Ang cellphone Apyot nga gipapalit ni Francine para ni Corina. Ay, diara do ka. Niyapod ining sudlanan ang cell number ni Francine ha. Gisuwat sa box sa phone. Siguro gyud ni Francine nga may cellphone ka aron nga anytime magka-contact siya ninyo dinhi o magkapangumusta sab ninyo. Vice versa. Ay, pastilan. Pagkamanggihuna-hunaon gyud ni Francine, Corina. O salamat gyud kaayo nimo, Dong Greggy, nga nahasol gyud in taon ka. Nang basta para ni Francine nga suri ko higala. Wa gyud ko'y problema. Naara gyud ko. O kung sa gani, may kinahanglan mo o problema mo dinhi, naara ko. Niasab ang akong calling card. Corina, naunsa ka pa nga nagtungo ka raman diha. Dawata. Bye, Tito Greggy! Bye! Bye! Anhi ko matogrong gabi sa inyo. Kay karong gabi ini katog ni Dudot o Miles. Makiklaruhay gyud ko nimo, Corina. Matan siyang. Dili gyud ko muuli sa amo kung dili ka musulti o muprangka nako kung unsa gyud tinuod. Kabantay niyo ko nung Greggy ba? Dili kinong paapo pa sa Corina ni mo, oy! Mulikay kayo siya ba? Murag, nakamalay na gudol siya ni mo, salay mo tuyo niya dong! Sige lang, Apyot. Wa pa siya makailan ako. Tanahong tag-asa siya kutob sa iyang paglikay-likay na ako.
Tanaw ta. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!